Sa atong episode karon sa Weekend Review, niadtong Enero 22, 2024, ang mga opisyales sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kung BFAR imbisita sa lungsod sa Hagna aron ipresentar ang Fish Corps project nga nagtumong sa pagtudlo sa lungsod isip pilot area tungod sa dakong potensyal niini. Ang inisyatiba nagplano sa pagpalig-on sa mga panginabuhian o mga sub-projects sa negosyo nga makasentro sa palibot sa Aqua Industrial Business Corridors kung ABCs nga estratehikong gibutang sulod sa lugar sa proyekto. Ang mga tumong sa Fish Corps naglakip sa pagpalambo o pagkalain-lain sa panginabuhian sa mga mangingisda, pagpadagko sa kita, pagpauswag sa kalig-on, pagpasiugda sa proyekto o kahingwaan sa kabaybayunan o pagkonserbar pinaagi sa teknolohiya o mga interbensyon nga magamit sa ecosystem-based approach sa pagdumala sa pangisda. Kahinumduman nga sa niaging tuig nimbisita ang National BFAR sa Hagna alang sa validation ug nakita ang dakong potensyal sa lungsod alang sa Fish Corps project. Ang malampuson nga pagpatuman ni Mayor Joseph Ranyola sa mga inisyatiba sama sa pagpaayos sa mga fish port, livelihood intervention, pinagi sa Lambaklad project, buyback program ug inland fishery development. Dugang nagpasiugda og kapagkahaom sa Hagna sa pagpioneer sa mga proyekto sa pagpalambo sa pangisda. Sa laing bahin, si Mayor Ranyola nailhan sa iyahang dili matarog nga pagsalig sa kaayuhan sa mga lumulupyo ug paglantaw sa kalimpyo sa Hagna. Diin nihatag og gibug-aton sa kamahinungdanon sa usa ka limpyo ug maayo nga pagmintinar sa publikong palibot. Ang operasyon sa declogging naglambigit sa koordinasyon nga paningkamot gikan sa lokal nga gobyerno ug mga katawhan sa Hagna Business Center. Ang grupo makugihon nga nagtrabaho sa paghawa sa mga drainage system, pagtangtang sa mga debris o pagsulbad sa mga posibleng mga babag nga makababag sa hapsay nga pag-ago sa tubig panahon sa kusog nga uwan. Gipaninguhaan usab nga ang mga mamaligya sa merkado publiko nga dili manglabog og bisan asa sama sa mga cellophane, himbi sa isda, mga used oil ug uban pang nga maoy hinungdan nga makabara sa mga drainage niini. Hugot nga gipatuman sa mayor ang disiplina sa mga manindahay sa merkado ug si kinsa ang mobiolate niini adunay silot nga madawat. Ang operasyon sa declogging sa Hagna Business Center nagbarog isip usa ka testamento sa aktibong pagsalig sa mayor sa katawhan sa Hagna ug sa mga residente. Sa laing bahin usab, usa ka dalaygon nga pagpaningkamot sa pagsuporta sa lokal nga mga mag-uuma ug pagpalambo sa pagdumala sa kaayuhan. Ang Municipal Agriculture Office aktibong nagpahigayon og animal injection ug livestock artificial insemination sa barangay Kantagay, Tubod-Monte ug Buyog sa niaging semana. Ang inisyatiba nga nagatumong sa pagpauswag sa kinatibuk-ang kahimsog ug pagpasanay sa kahayupan sa komunidad. Diin nakakuha kini og halapad nga pagday gikan sa mga residente sa maong mga barangay nga naserbisyuhan niini. Ang lokal nga mga mag-uuma og mga tig-atiman sa mga hayop labihan ka mga pasalamaton sa mga serbisyo nga gihatag nga nag-ila sa positibo nga epekto sa kaayuhan sa ilang mga hayupan. Ang pasalig ni Mayor Joseph Ranyola alang sa kaayuhan sa komunidad klaro gyud kaayo. Gidayeg sa mga lumulupyo ang mayor sa makanunayon nga paghatag og prioridad sa panginabuhian sa mga hagnaanon o pagsiguro nga ang kinahanglanon nga serbisyo sa agrikultura dali nga magamit. Sa katapusan, nagmalampuson ang ipahigayon nga business one-stop shop kon boss dinhi sa tong lungsod alang sa tanang taxpayers og mga buhatan nga adunay kalabutan sa buhis og regulasyon. Ang kalihukan ay tabo sugod niadtong Enero 1 hangtod Enero 26, 2024. Didto kini gipahigayon sa Business Permitting and Licensing Office didto sa Municipal Treasurer's Office. Ang boss naglakip sa nag-unang pag-renew sa business permits o pagbayad sa real property tax alang sa tuig 2024. Kining inisyatiba giorganisa aron madali ang transaksyon sa mga taxpayers ug mapahinumduman ang ilang responsibilidad sa pagbayad sa buhis ug mapalambo ang ilang mga negosyo. Ang mga personahe gikan sa BPLO
MTO ug Regulatory Office sama sa ISWM, RHU, MEO, BFP ug zoning na co-locate sa BPLO office aron muhatag og serbisyo sa katawhan. Nakikita sa Business One-Stop Shop gikan niadtong Enero 2 hangtod Enero 26. Kini aron mapadali ang proseso sa pag-renew o pag-apply sa business permits. Sa real property tax, kita niya usab ang 20% nga diskwento alang sa mga mobayad sa buhis hangtod Enero 20. Apan gilauman nga igi-extend hangtod Enero 22 tungod kay ang Enero 20 nahagbong man sa Sabado. Ngadtong Enero 2 hangtod Enero 26, 2024 niabot ngadto sa 1,503 ang natalang nagkuha og business permit na naglangkob sa 41 ka bag-ong nilukat og 1,462 ka mga ning renew. Kini ikabat og 14 milyones pesos ang kantidad nga nakuha nga buhis, balayranan og mga bayad. Sa mga buhisan sa yuta usab, giban-abanang naka-issue ang maong buhatan og 4,300 ka mga officials nga resibo og kini nakakuha og 3.8 milyones nga koleksyon hangtod niadtong Enero 26, 2024. Hangtod na lang sa sunod higayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.